and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Oy, kadali ko ninyo may balik. Busing. Daan na ba niyo akong gisugo nga manghod ni Jay? Kon may nakita may mga tao nga nagpaingon nga ni Busing. May na, busing. Usa! Mga pulis ka ba si Anastasia? O di mal, kinalamangan na mo. Dili ta magpadakop nga buhi. Mutuman. Sige, ayaw mga armas, handa ba? Kayo ka. Og, sobrang mga bala, handa ba? Magkaroon na yun, busing. Natutulan gila na pita. Natutulan sila ni Anastasia. Pa? O sila ito mo? Wait na. Nay mga pulis imabot. Kauban si Anastasia. Nagpaingon din eh. No, dili! Dili ka na mahita mo! Nakita ko mga tao nga may gisugo pagpakuhan atong butsoy. Unya, miingon kang dili mahita mo. Kailangan taguon ta si Jay. Ug asa siya tagoy? Bisag asa. Kailangan dili siya makita niya at maligno. Ayaw pagpakabuang wina. Kung mo ibalin si Jay, magkapiyog ka ka. Kung wasay gusto mo uban mo, Mabawi siya ni Anastasia. dili siya babawi. Hinoon, mahimong sila ng duha ang atong bihag. Nagtuo kang dili sila luwason sa mga pulis. Sila ang unahon pagpatay sa mga tao. Paganda noon, kung mahimong gamit og armas, aron mapuslan ka. Ni ana ang gihimo kong tibailhan Kap. Unsa man. Dool na bata sa ilang nimutangan. Layo pa gyud noon Kap. Oh. Anastasia, unsay nahitabo? Gisakitan ka ba sa imong o? May nakita ko Kap. Laing katalag man. Dili kapitana. Unsa man diyan mo nakita? Kining palibot nga atong giagiana. Kap. Nabantayan na atong pagsung sa mga demonyo. Imo nang nakita? O Kap. Nakabantay sila sa atong pag-abot. Kapitan tawag ang mga pulis. Kinahanglang mahibaw sila sa akong nakita aron makabantay. Kariyot. Akong doolon ang team leader. Manoy, Uy, Miloy? Ganina ka rin, he? ganihan na kay ko nangita ni Anastasia. Pero sa akong pag-anis kapilya, kamo si Carol may akong nakita. Ay, hala. Ganina rin ikaw luyunang? Taod-taod na gyud. Ano, wa mo kabantay nga doon ay misabat sa inyong pag-ampo. Huwag yun ko kabantay, Loy. Ikaw, Real, nakabantay ko? Ay, wasat pa niya, uy. Saon nga hugot magiging kayo nga akong pag-ampo. Kinsa inyong gipahinungdan sa iyong pag-ampo, Carol? Si Diana. Carol! Ayaw na lang ko ninyong limdi. Kay gano, unsay nahitabo ay Anastasia. Tug-ani ko ninyo. Ganap ka ni, uy. Dali asa nakabukas akong baka. Sultihin ko ninyo. Ayaw ko ninyong limdi. Unsay nahitabo sa akong anak. Ain siya karon. Tug-ani ko ninyo. Van, ikaw na lang pasabot, B. Ikaw na lang pasabot. Unsa manoy. Ay, kuan. Kuan man good, Loy. Ay, kuan ba? Kanang, ay, ginawa sa ko, ha? Kuan ba, kanang, may uban si Dayan sa mga polis, aron luwasan si Jay. Unsa? Maulagi na, akong gikadukan. Pastilan, ay, madayon ka na ba hysterical kung tuganan ka na mas tinuod. Ay, nungdan nga, nagkasabot min dos Carol nga, ama lang ni Eli mo, diha ni mo. Nagkaako mo sa paglimod nako nga kadelikado sa ilang lakaw. Inyo untag kong gipahibaw aron makauban ko. Ay, kuan mong, nilay, mauting gali nga, tapay bawa ni Dayan sa ilang lakaw, kay, dili siya gusto nga dunay sagabal sa ilang lakaw. Kung mo'y mahitabo sa akong anak, magnangalan di ito din eh. Mao na lang unyay atong makita ang patay diyang lawas. Ayaw sa anak ng Milay. Uy, ayaw sa paguna-unag sa mga. Otro sab ka, Carol! Kiisip na naman untak kag akong anak. Pero nga nung nagkaako ka man sa paglibod nako. Ay, Milay, ngano good taon nga imo matsudyaan si Carol. May magipibaw siyang daan ni Dayan sa ilang buhaton, gawa man.
Mau ginay, tinuod nang. Unya, ganong nahibaw man mga kauban si Anastasia sa mga polis. May taga-barangay hall man nga nakasulti nako nang. Unya kay si Fanny man ang una nako nakita. Siya akong gisultihan. Mana. Nya, midali mig out to sa headquarter. Pero wala sila. Nakalarga na kuno ang ilang gisakyan. Ay, Milay. Kuno ka man dayon ako tug ani. Kara tungod kay naguna-una sab ko nimo lay oy. Dili ko gusto mag-uol kag maayo nga maghuna-huna sa ilang lakaw. Mo ni tinuod. Kiwad-an yung bili ang akong pagkaidahan. Ha? Dili na ko importante alang ninyo. Uy, Milay. Muapas ko ni Anastasia. Nganong isugot ka man sa sugyot sa mga pulis? Murag ila kang gipaon. Kung may akong tumanon ng ilang gusto, Kap, mahimong masaag ta. Ang akong gisubay, maura ang gipamutangan akong mga timailhan. Kuyaw, alang ka ni mo, Anastasia. Dali kang makita sa mga tao ni Nolasco Barredo. Dako ang akong pagtuo, Kap. Nga dili ko pat yun anang Nolasco Barredo. Kay nagkinahanglan siya sa tuga. Lahi ang akong gituhuan, Anastasia. Kana, kay nakabantay sila sa atong pagsuod ni Ninapita. Mupatay sila, kutob sa ilang makita. Kung ila kong mapusilan, Kap, mapusilan usab sila sa mga pulis. Nga nag-iyahay og tago, samtang naglantaw na ako. Ako gyapoy gihimong guide sa mga pulis. Pusa nagkasiguro ko nga ila ko panalipdan. Anastasia, Nganong may uban pamanggit ka na ako, Kap. Unta dito katipon sa mga pulis. Mahimo-hinaw mamiligro ang imong kinabuhi. dili ko ikaw biyaan, Anastasia. Ato kining misyon. Kung unsa may mahitabo nimo, mahimong mausab ka rin mahitabo nako. O ka, kung unsay mahitabo nako, mausay mahitabo nimo. Kapitan, Ayaw pag-una-una sa akong kaluwasan. Niata ning atong misyon aron sa paglumpag sa gahom sa mga dautan. Sa gahom sa giingon mong demonyo. ug aron sa pagluwas ni Jay. Kun mo apas ka, asam-sam ka paingon. Bahala na! Eh, ikaw ba? Milay, ayaw lang kong apas. Gusto lagi kong muapas akong anak manoy. Ay, asa lagi ka paingon. Dili ka Bahala kapayo. na lagi! Ayaw kong pugngi! Oh, bayo kay niya mo. Oh! Ha! Mangita na sab ka gobot? Ang akong anak ray may akong gikinahanglan. Oh, gano? Imo rang anak ang nahimuwag di mo? Ang akong anak magpalayo na sab sa akong kiliran aron lang sa pagpangita sa imong anak. Nyaon sa man? Kuwang pa bang kinabuhi ni Anastasia aron mo lang makita ang imong anak? Unsa? Hangtod ko, wa pahibaw-an ni Anastasia nga muuban siya sa mga pulis aron sa pagluwas sa imong anak. Nya siya pa imong pasangilan nga may dagit ni Jay. Gumita sa ng imong utok rusing, oy. Nga nugutang ginuton man ni Anastasia ang imong anak, nga ang imong mga anak mo ay nabuang pag-ayos akong anak. Hoy! Hoy! Hinahinayan ang imong baba, ha? Nganong mo ingong kang gabiton ko ang akong utok? Unsay bote mo ipasabot, ha? Nga wa ko'y buot? Di pa mong muna, Rusi. Otro sa kabayuta ka! Nadawat ko lang ako pagkatao, Rusing. For your info. Ikaw, nakadawat na kasi mo pagkatao. Kayo unsa man ko, ha? Unsa ko, bayot? Ikaw ang klase nga may pagkahanggaw. Unsa? Unsa? Unsay unsa? Kung di ka ba hanggaw, nga nung wa man yun moabot sa imong huna-huna, nga si Wina ray nagdagit ni Jay. Kay katong babayahan na, mo ay perming migukod kang Jay. Ayaw ninyo pasangin li si Ihawi na nako, ha? Ha? Usagot tayo iyang labot nga wa man siya mo adtos, bay! Oh, walagi! Pero maoy mag-abat-abat ni Jay. Unsa gani mahitabo sa akong anak tungod lang sa iyang pagpangita o pagluwas ni Jay. Maningil jud ko ni Moroseg, ikaw gay akong paninglan. Misamot man kahumot ang rosaryo ni Ann. Ann, ayaw ba ako pasagdi ha? Imo bang ginagipilit ang imong rosaryohan? Himuan ni hinagiban aron magpabilin ang akong kalikon. Dili ko matuo sa linglan ni Wina nga mahimong nagkumpa ang imong kaputli. Parehas na ko. Bililihon nimo ang atong duha ka gugma. Parehas na ko. Andam kasab nga manalipod sa atong relasyon.
Nganong ni anasad ka? Imo na ko pahibaon nga nakuha na ninyo ang ako manghot. O kaha, magpakauaw ka na sab sa imo pagkababae. Misuod ko din aron mangayog pasaylo tungod sa akong gibuhat. Magkamaod ay mga pasaylo ang usa ka demonyo. May mong dili ka mutuo. Pero mao ko na'y tinuod. Kamatuoran ni Ana. Ako nang gipungan ang mga tao ni Papa nga dili nakuhaon sa butsoy. Usa? Mao ni imong gusto dili ba? Giingnan tanaka nga ayaw iyamo ang angoy labot sa imong tinguha nga rin ako. Angay ka ng malipay. O aron hingpit na gyud ang imong kalipay. Papaulion ko na ikaw sa inyo. Imo na kong hatagan o kagawasan? Mao na imong kalipay dili ba? Oh. Ihatag ko na kanimo ang imong kagawasan. Magapauli ka na sa inyo. Kano sa? Excited kay kano? Kano sa ko nimo papauli ah? Ugon siya bayad sa kalit nimo desisyon. Why bayad? Why kondisyon? Basta kay papaulion ko na ikaw sa inyo. Pero kauban ko sa imong pagpauli. Unsa? Gusto ko lang masiguro ang imong kalawasan. Kung ikaw rin mo gawas din tingalig magtuo ang mga tao ni Papa nga miikyas ka. Makauli ka, nagkauban mo ako, Jay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!